maigsoon may gabi kadatong tarano ano yung nasab kita karon hindi na karon aron sa pagpadayag ug sa pagpanubag sa mga atake sa itong laing mga tinuan nga diin atake kita mayo sa mga doktrina tungod kay atong doktrina kuno sayo niya ang ila mo gusto mabasa dili pa kita magsugod mga yutot panalangin nato sa Dios. In nomine Patri, Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Panginoon, ilayo mo po ninyo sana kami sa lahat ng masama, masamang karamdaman at sakuna. Huwag mo po ninyong ipahintulot na mananaig ang puot ng aming mga puso at isipan. Tulungan mo po ninyo kami na lutasin ang lahat ng pagsubok sa dumating sa aming buhay. At tulungan po ako, Panginoon, na mapalawanag kong mabuti ang lahat ng mga turo mo. Hinihiling ko po ito sa pangalan ni Kristo, ang aming Panginoon. Amen. In nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Yan, sabi ka no, ang atong tema karon, ang atong tema, si Santa Maria, walay sala, walay buling sala. Kung Immaculada Concepcion niya ang ilang mga atake. Dili matuod ang gitulo sa Katoliko nga si Maria walay buling kay nasulat na walay usah nga mataron Roma Kapitulo 3 Vers Crucis na munang ilang atake na to nga ato pa nila nga dili tinuod ang gitulo sa Katoliko nato nga Katoliko nga si Maria walay buling kay naa lagi mabasa sa Biblia matud pang San Pablo Roma Kapitulo 3 Vers Crucis niya tubag si Maria putli walay buling sa sala. Sa tagna ni Solomon, ang esposa sa Espiritu Santo, putli, walay buling sa sala. Awit, Kapitulo 4, versikulo 7. Amat dimaan nga si Maria kini, mao, pinili siya sa nanganak kaniya, ug ang tanang kababayan mutawag kaniya bulahan. Awit, Kapitulo 6, versikulo 9. Ang tanang kaliwatan, magtuwag kang Maria ang bulahan. Lucas 1:48. Busa kadtong malinarang niining kalibutan nga dili magtawag kang Maria ang bulahan dili tao. Kay miingon man ang tanang tao mutuwag ka na kung bulahan. Na kung di ka mo ingon ni Maria ang bulahan, dili ka tao. Matud pa sa sulat ti Ebanghelyo sa Lucas. Puno si Maria sa grasya bulahan sa tanang kababayan. Lucas 1:28. Busa dili na makasulod ang sala kay puno man sa grasya si Maria. Puno sa grasya dili kasulod ang sala. Kung dili kasulod kaya puno lagi sama sa basong tubig. Puno na ang tubig kung imong sudan tubig muawa sa kasulod kay puno man lagi. Muni si Birhen Maria. Ang pinili sa ginong daan gilain yung daan. Busa si Maria na ipahigawas sa balaod general ng tanang makasasala. Ang tanang tao makasasala. Tungod kay ang maong babae, imuon nga sudlan o inahan sa manulubos. Roma 8:29-30. Ug ang pinadban dili puyo sa lawas nga ulipon sa sala. O sa kalag, mga hugaw. Pinadban, Kapitulo 1, versikulo 4. Nga si matod pang San Pablo, gilain ng daan kay dili pinili sa Dios Dios kagibalaan yung daan giwa lang ina ko dili pagkamatarong sa Dios matud pa sa Pablo Roma 8:29-30. Ug ang kaalam ni Solomon 1:4 ug ang kinadban mo si Kristo kay tumala pa sa 1 Korinto Kapitulo 1 versikulo 24 na si Kristo ang kinadban o ang kaalam unya di man mo puyo sa lawas no di po sa sala. Unya nganong puyo man si Kristo sa
lawas ni Birhen Maria kun doon na pa'y sala. Di man puyo sa kalag na mahugaw matud pa sa kinadban 1:4. Muna klaro ay bulig si Maria. Si Kristo mao ang kaalam sa Dios ug gahom sa Dios. 1 Corinto kapitulo 1 bersikulo 4. Lain na po supak. O kining ilang atake na to. Nalipay si Maria pag-abot sa manuluwas nga iyang manunubos. Busa, duda siya sala kay niilaman ug pagkamanunubos. Lucas kapitulo 1 bersikulo 47. Ang tutubag mo ni. Ang pakining kawas ni Maria dili kay nahulog na siya sa sala. Kundili gipadagan-an ng daan siya aron dili siya mahulog sa sala. Unsa may padagan niya gitahatagan siya gipuno siya sa grasya. Muna gitawag grasya preventiva. Roma kapitulo 8 bersikulo 29-30. Samtang ang ubang katawhan naluwas apan gikawhat ug giugkat gikan na sa sala ug grasya restaurativa o liberativa. Dinuwas kamo gikan sa kamot sa kaaway. Lucas 1 kapitulo 1 bersikulo 23. Kay duha di ay ka matag ang pagpanluwas. Luwas gitawag ka ng grasya primitiva, ipadagan dili ka mahulog sa sala o grasya restaurativa kung liberativa. Na nahukan sala, di kuha kaki sa sala. Sama bagon, bakuna karon, injeksyon. Kung sa may tos injeksyon, pagpadagan nga dili ka mataktan, sakit. Ito pa, ipadagan ang kanadaan, di masakit. Unsa maning grasya, hindi gitawag grasya preventiva. Padagan ka, di ka mo saligit. Pero doon ay nasakit gitabanan ka, muna gitawag restaurativa. Aron may naikawas ka sa maong sakit. Muna masabot na. Sa ito pa, klaro, dayo tayo. Nga si Maria, huwag ibuling. Ngayon atake na to. Si Jesus, dunay mga igsuon. Sila Santiago, Judas, Simon, Jose, Salome, Busa, dunay daghang mga anak. Si Maria, San Marcos kapitulo 6 bersikulo 3 na pagkag-anak si Maria kay matud pa ni San Marcos. Pero may gudong ning klarohon ni Sidaba. Kining pangutanaha. Wa ni kanang sa Marcos kapitulo 6 bersikulo 3. Wa magid mahimpit ang kasayuran ni matawan ng utana, di ba naginguman. Nakailata kaniya, dili ba? Ano pa yung dili ba? Siya anak man sa panday. Kana nakailabag yun nagyan. Kapag yung dili ba? Nang usak ka na sa pagpagutana. Kapag sa mutuan ni may bawas kasayuran. Niya, si Kristo anak ba sa panday? Di man, di wagin kaila. Muna kailang matawana. Muna po kawhat tulog ambit ini ato may suon karon. Ngano man kay kini Santiago, Judas, Simon, Jose ug Salome. Dili man nga mahan si Jose. Dili siya nga mahan. Kay ang kinayagod ato kanang mga kadugo o kaliwat katagilugson tawag igsuon. Ya tutubag ang mga kadugo o kaliwat sa samag lungsod magtawganay og mga igsuon. 2 Samuel kapitulo 19 bersikulo 12. Si Abraham itawag ni Lot og igsuon bisan si Lot iya lang nga pagkumakon. Genesis kapitulo 14 bersikulo 12 katus 16. Santiago ug Judas nagaingon na igsuon si Jesus. Igsuon ni Jesus na ginaingon na igsuon ni Jesus mga anak ni Alfeo. Dili anak ni Jose. Lucas 6 kapitulo 7 bersikulo 15 na ingwang anak ni Maria nga Jose. Dili oy. Ano man, anak man ni Alfeo. Si Santiago Judas. O anak ni Alfeo. Sa tilan sa krus, diya si Maria
na inahan ni Jesus nagbarog. Si Maria Magdalena o Maria nga asawa ni Cleopas o igsuon ni Maria ang inahan ni Jesus. Sa ba, dunay tulok ka Maria. Dunay tulok ka Maria nga mabasa ta sa Bagong Testamento, o New Testament. Dito sa krus ni Jesus nagbarog ang tulok ka Maria. Kinsa? Si Maria ang inahan ni Jesus, si Maria Magdalena, o si Maria ang asawa ni Cleopas. Asa babasa? San Juan Kapitulo 19, versikulo 25-26. San Marcos Kapitulo 15, versikulo 40. Nga si Alpio o si Cleopas usar katao. Usar na siya. Cleopas o Alpio usar na siya. Si Maria nga asawa ni Alpio o Cleopas mao ang inahan ni Santiago, Judas, Jose ug Salome. Busa kining ingon nga igsuon ni Jesus dili anak ni Maria nga Jose, kundi mga agaw lang. Asa mabasa Juan 19:26. Si Maria inahan ni Jesus gibilin ngadto siyang matinuan kay wala siya mga manghod. Kay may manghod pa agato niya tagibilin siya manghod. Pero tuwa gibilin sa Juan. Muna pabato na wa gi siya anak usara. San Juan 19:26. Wala hilabti si Maria. Alain po katake, kutana. Wala hilabti si Maria ang tud nga nanganak ang Jesus. Nagpasabot, nauman mo nga anak, kang Jesus, gilabda na. San Mateo 1:25. Muna yung mga una-una nga tawanon. Mahuna ang tawanon man Ni San Jose, di matawanon una-una. Diyos nun ng kamatarong ng tao. Sumas mo basa sa Mateo 1:18-20. Si San Jose matarong nga tao. Unya, inyo nilang himuon yung samat yung una-una. Uy, doon sa mo. Atong basaw, atong tubag mo kini. Ang pulong hangtod, diba niya? Ang pulong hangtod, pasinuhan sa pulong wala o dili. Ang kasagaran wala may tabo, na kaniadto magpabilin wala may tabo. Hangtod na tuman ang hitabong giyanturan. Sa mas mabasata, sa 2:6-23. Si Mikal wala mga anak, hangtod nga namatay. Kining pulunga, nagpabilin nga wala gayon mga anak. Ang kasagaran ni Mikal, kaya ito, kung kawala mga anak, 2 Samuel 6:23. Busa, ang hangtod pa dyan pasiudan sa pulong wala og dili, wa kini may tabo, hangtod ni tabo ang ganturan. Muna wa gyud anak kay kung bonang muning puntuwa ngingon nga naadi ay ano pasabot ga si Mikal pagkamatay ng anak. Napakatabo ng anak namatay. Lain tubag. Wala makikita si Samuel kang Saul. Ang tod na nauli, ang naulahi namatay. Sa buhay pa si Saul, daan na, mawala na si Samuel. Nagkita kaniya. 1 Samuel 15:5. Ang pasabot, kapag kita na, pagkamatay ni Samuel, nagkita na sila. Munay, mapasabot na to. Na, wag mga na, wag laing anak Maria. Ay na pong atake. Si Zacarias giingnan sa anghel na dili siya makasulti hangtod nga gianak ang iyang asawa o diyang nanganak na nakasulti na siya. Lucas 1:20-64. Ang tubag, ang pagkamang ni Zacarias dili mao is kasagaran niya. Kaya man siya amang pasawa pa siya. Wa pa siya umituo pa siya nga manganak kayong asawa. Wa man siya mutuo mo itong amang siya. Pero wa magpasabot kay kung daan pa niya amang kana makaingon ka. Nga di gyud. Pero kini si Zacarias nang amang man ito na tunga siya mutuo. Sa padili iyang kasagaran nga amang na siya daan. Busa na ibalik ang kasagaran niya nga mao ang makasulti kuman manganak si Isabel. Lucas 1:20-24.
laing pangutana. Wala pa si Maria makasaka sa langit kay bisan gani sa gabi. Malawas na pa sa lubnganan hangtod karon. Buhat 2:29. Tubag gitagna nga ang Ginoo mubangon siyang lubnganan ug musaka sa langit. Ug musaka sa langit ug ang arka nga iyang gisudlan. Kini dili lain kundi si Maria ang ipagkatawa ni sa Ginoo. Salmos 132:8. Makita ni San Juan dito sa langit usak babae nga gipurungan sa 12 ka bituon. Siya ang inahan sa Ginoo. Inahan sa Ginoo nga si Jesus. Kini mao si Maria. Pinadiyag 12:1-5. Kung mag-ampo kamo, lain pangutana. Kung mag-ampo kamo dili kamo manig-ingon sa mga pagano, nagbalik-balik kung pagsubay-sumay sa ilang pag-ampo. Ang pagrosaryo kang Maria usak ka pag-ampo nga nagbalik-balik supak kini sa Ginoo. Sa Mateo 6:7. Atong dumag, ang dili sa Ginoo mo ang pagbalik-balik gawalay kapuslanan, nga mo ang tuyo lang ang pagsumay-sumay. Apan ang pagbalik-balik gandunay kapuslanan wala idili. Si David nagbalik-balik sa iyang pag-ampo. Salmos 35:13 o Salmos 35:27 o Salmos 136 gikan sa 1 ang tudsad 15 at umasang nagbalik niya kasada si David nagbalik wala kay di man ang iyang pagbalik-balik ang tuyo niya mauman ang pagdaig sa Dios. Di man pagsumay-sumay. Ang pagsumay-sumay magigili. Ang mura man nagbugal-bugal maguna. Tama kumusulti ka, sumayon ka. Bugal-bugal na, muna gilili. Si Jesus na balik-balik sa makatulong ngayon sa pag-ampo. Umigamit sa mura niya pong mga pulo. Asawasa. Sa Mateo 26:44. Sino nag-ampo si Jesus? Isuli niya mga pulong katulog yun na balik ka niya. Ug mao mga pagbalik sayo imong pakasaypon si Jesus. Di pa na mahimo. Mo na maghinahinay tayo. Bisan unsay inyong buhaton-buhata sa kining kasing samara na inyo kining gibuhat alang sa Ginoo ug di alang sa mga tao. Kolosas 3:3. Kung unsay itong gibuhat-buhaton na para sa Ginoo, di buhaton to para sa tao. Kay mo kanay kagustuhan sa Dios. Napabuhat kita si kasing ngadto sa kasi kinasing-kasing ra nga si inyo kining gibuhat alang sa Ginoo ug dili alang sa tao. Kolosas 3:23. Busa kung mukaon ug inom kamo o magbuhat bisag unsa buhata ang tanan sa pagpasidong sa Dios paning kamuti nga dili kamo pagkaangin sa pagpakasala sa mga Hudiyo o sa mga Hudiyo o sa mga Israelita sa mga iglesia sa Dios. 1 Corintios 10:31. Lain nga supak. Ako ang dalan, ang kabutan ng kinabuhi, walay makatos aman kundi pinaagi kanako, dili pinagi ni Maria. 1:14. Yang mapit pa mong Maria. Nga si Jesus naman ang dalan, kabutan ng kinabuhi. Ang tubag mo kini. Sa kasal sa kana, bisan dili pa panahon apan aron sa paghibog milagro ug tungod sa hangyo ni Maria ang anak nga si Jesus dili kayo makabalibad. 1:2-4. Kay kun ang anak nga maunay hangyoon kay kun ang anak na mao hangyoon sa iyang inahan dili gyud makabalibad ang anak asa buwasa unang hari 2:20 nga yan ni Solomon nga di siya kabalibad. Unsay imong pangayon inahan ko kay dili ko ikaw balibaran. Muni sa ari 1 hari 2:20. Umingon si Solomon, umingon si Bathsheba kay diutay akong hangyo kanimo ug ayaw akong balibare. Ug umingon niya ang hari, unsa man kay dili ko ikaw balibaran. Di balibaran. Kung naghangyo ang anak at ama inahan di balibaran.
The Fundamentals of Catholic Tugma, page 255. Ang Iglesia nagtuo nga si Jesucristo maong tinubdan ug tumuran sa kinabuhi ug kaluwasan, dili kay salindot talag si Kristo ang mga santos sa lang may tagdon. Muna, man doktrina sa Iglesia Katolika. Unang ayaw ang taon mo pagpasagad, huwag mo mahibaw ko si doktrina sa Iglesia Katolika. May tigon ining pagpangayo na mo ni Birhen Maria ang grasya. Ano man, sabar mo na sa tangkis tubig, ang tangke mauna si Kristo. Unya, di makakainom anak, di butangan ni muna og gripo. Di butangan ni muna og tubo. Butangan og gripo. Di kakainom. Muna nga, si Maria muning gilatayan sa grasya, gikan ni Kristo. Muning papel ni Birhen Maria. Muna nga, di kagib kablibad ang anak kun ang inahanay mo niyo. Asa basa to? The Fundamentals of Catholic Dogmas, page 255. Ang Iglesia nagtuo nga si Kristo ang tumuran, tinubdan sa kinabuhi ug kaluwasan, dili kay salindot ka lang si Kristo ug ang santos lang mo'y tagdon. Una nga, kinahinay mo sa inyo ang pag-atake. Naimpunta na. Ang tanang tao magkasala, busa kailap sa ibang kalibutan, ang kamatayon kay nakasalaman ang tanang tao. Roma Kapitulo 5, versikulo 12. Si Maria, tao, busa si Maria magkasala. At tutubag, ini. Dili ni mo magamit ka ng tekstuha sa pagmatuod na si Maria magkasala. Nga naman, tungod kay siya, tao, si Kristo bitaw, tao, manusab apan wala makasala. Kung pinudos, kay dili buot ang Dios na ang iyang espesyal na pinili mahulog sa kasalanan. Mao ang iyang gipadagan-an pinagi sa pagpuno sa grasya. Lucas 1:28. Katong dipili ng daan sa Dios, gilain niyang daan aron mahisama siyang anak, aron ang iyang mahimong kabubulangan sa daghang nagsuon. Roma 8:28. Busa gitawag sa Dios kadtong iyan ang gilain, wala lamang niya tawga sila kung dili gihimo sa niyang matarong o gipambit sa iyang himaya. Roma 8:29. Ang Ginoo mingon kanako, sa wala ko pa ikaw gani mata dalanga, ug wala pa ikaw mataw gipili ko na ikaw aron mahimong propeta anak sa kanasuran. Ug si Jeremias gipili sa Dios aron mahimong propeta, unsa na ka ang sudan anak sa Dios. Muna nga pagkapinili. Asa ba sa Jeremias 1:4? Kung si Jeremias usap pa kapita dipili ng daan sa Dios bisan sa dito pasipiyad sa iyang inahan, walay katarungan na ang mahimong inahan sa iyang anak dili niya pilion. Si Maria wala tahura si Kristo. Na importante, si Maria wala tahura ni Kristo. Juan 2:33-4. Ang inahan ni Jesus ningon kang Maria Jesus. Ningon kang Maria. Ang inahan ni Jesus ningon kang Jesus. Wala na sila ibino. Jesus bitubag, babay, ayaw akong tuloy. Kung unsay akong buhaton, wala pa maabot ang akong panahon. Na wagin mo para sa Maria. Pero sa may tubag, kining pagkahubara sa Biblia, sayop nga pagkaubad, kay kining mao yung baylita, gitawag kining pre-translation, o gilain, o bisan ang mga kristante, may pasulod usab sa ilang ubad, o kini wala magbantay. Sa American Bible Society sa tuig 1611, gingon na, woman, what I have to do with it. Woman, what I can do with it. Woman, what I can do with it. Kubay, unsay ako mahimo nila. Muna, American Standard Version, 1611, woman, what I have to do with it. Unsay ako mabuhat nga na nila. Sa King James Version, 1611, woman, what I have to do with it. Mawagya po. Muna ang aking hubad sa may malita sa iyop na kay tungkol kay nagkasunod ang hubad sa Protestante. Kay pre-translation na. Revised Standard 1952, woman, what I can do to you.
sa New English Bible 1949, my concern, mother is not mine. Ang hubad, sa bagong hubad, sa may balitang Biblia, tungkol kay nagkasulod ang tuyo sa Protestante. Naipagutan na, si Maria wala ilhan sa inahan sa Jesus. Lucas 8:21. Ato nagtindog sa gawas ang imong inahan ug nagsuon ug buot magkikita kanimo. Ningon si Jesus, ang akong inahan ug maigsuon mao kadtong namati sa pulong sa Ginoo ug nagtuman ini. Musa ang mga igsuon wa tagda gid si Maria kanya pa ang igsuon mo kadtong nagtuman sa pulong sa Dios, namati sa pulong sa nagtuman ini. Niya po na si Maria, wa ba si magtuman, wa ba si mamati sa pulong sa Dios, wa bang tuman ini. Pag yun magbabdos ka, gibalibaran mang Maria, wow, ituman, matuman, ingon ng inahan, matuman ang imong ingon, matuman. Si Birhen Maria namati sa pulong sa Dios o magtuman ini, Lucas 1:28-38. Ningon si Maria, sulugon ako sa Ginoo, may tabo ang takanako ang imong gisulti. Ituman niya, idawat niya, o bibiya ang anghel kaniya. Roma 8:29. Mao lang kadto ang gitubag ni Kristo tungod kay kadtong mga tawhana ang ilang pagtuo si Kristo tao ramanggon. Mao nga buot gayon nga ma-emphasize ni Kristo na dili kay tao hanon ra ang iyang kinaya, kundi aduna si usab siya kiniya sa pagka-Dios. Roma 9:5. Ug gani kadtong mga tawhana mao kadtong kusog businggit sa paghimaya ni Kristo. Ug bara usab kadtong mga tawhana ang napadakop ang patay ni Kristo. Mo tumatap pati singgit yun. Paghimaya ni Kristo apan sa diyan ang ibalintong. Muna po tuig ka napatay si Kristo. Na ito pa, dili kay si Maria lang ang bulahan. Inis 30:13. Diyan di 5:24. Aduna pa ilaing bulahan. At tutubag, kay Liya gitaw masad ang bulahan. Ang pagkabuluhan ni Liya, dili tungod sa tanang mga tao, kundi sa makabuhayan lang. Nga gani, kung atong susihon ang pagkamaayo, ang maong bersikulo atong nasairan, na si Silpa, na ulipon ni Liya, gihatag niya kang akong, nga iyang bana sa tuyo nga mga kaanak o lalaki. Busa dili ikatandi si Liya kang Birhen Maria sa iyang pagkabulahan. Tungod kay si Maria miingon man sa Lucas 1:8, ang tanang tao mutawag ka na kung bulahan. Kung sa katong mga dinalang, nga dili mutawag kang Maria bulahan, dili tao. Lalo kayo. Kato pa, kamong may igsoon di mo tawag bulahan na, di mo tao. Kung sa kami tawag mo, tao. Ang nakabulahanan, pagkabulahan ni Birhen tungod kay dipili ng daan sa Dios aron mao'y sundan siyang bugtong anak na si Jesus. O kining Jesus nga pakatawho ni Birhen Maria mo'y muluwas sa tanang mga tao sa tibok kalibutan. Juan 3:16. O kining Jesus nga iyang gipakatawhon may duha ka kiniya pagka-Dios o pagkatao. Kung Dios o taong matuod, Roma 9:5, may balita ng Biblia. O kini siya hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Dahil kataki, may usa ka babae nga mituwaw ug ningon ngadto kang Kristo ug ningon bulahan ang babae nga mao'y nagsabak ug nagpasusot kanimo apan si mitubag bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman ini na niya ningon ni sila tarawa di lagi bulahan si Maria ang nagtuman hinuon ang nagbinos puro siya kung tuman niya si Maria wa mo tuman wa maminas puro siya kung tuman tubag. Bisulti si Kristo ni tungod kay nakita ni Jesus ang una-una sa mga babae. Sa pagsulti ini, natawhanon ra kayo ang pagsabot. Mao nga maingon siya, nga bulahan hinuon ang namati sa pulong sa Dios ug nagtumam ini. Nga naman, babae, magsulti tawhanon ra kayo niya pagsulti. Si Birhen Maria,
ni pasar ni ini siya si Maria namati pulong sa Dios ug nagtuman ini dituman ni tungod kay sa diyang pag-ingon sa anghel nga magsabak ka sa lang sa Espiritu Santo ug manganak ka og lalaki ug ganan mo siya Hesus kay luwason niya ang iyang katawhan. Lucas 1:32. Nituo si Maria ini ug midawat kay siya ningon man sulugon ako sa Ginoo may tabo unta kanako ang imong gisugi. Lucas 1:38, Lucas 1:45. Lain pong kana. So wala pa siya manganak kang Hesus birhen apan sa diyang imugso na si Hesus di na birhen kay miagi naman si Hesus ug anak man siya ni andang paagi dug kada siya 4-4. Nanganak masimas na andang paagi di sabto nila nga di na birhen sa iyo tawhanon ra inyong hanona pagkatawanon tubag si Maria nagpabiling birhen bisan sa human niya magpanganak tungod kay kung giunsa ni Kristo sa pagsulod sa iyang sa tiyan ni Birhen Maria mauusab ang paggawas niya sama sa slide numulapos ang siga sa bildo apan wala mabuak ang bildo o ginumdumi nga walay dili mahimo sa Dios. Lucas 1:37. O si Jesus Dios og mugawas Dios nga mugawas. Note Lucas 1:44-42 sa pagkabati ni Elizabeth. Pagkabati ni Elizabeth pamusta ni Maria napuno sa Espiritu Santo si Elizabeth. Ug misulti sa makasugat tingog bulahan ka sa tanang babae ug bulahan batang imong gianak ngano ka nga mituaw man ang inan sa kong Ginoo. Bulahan. O pagsulti ni Maria lang daan na puno si Espiritu Santo si Elizabeth. Buko na. Usang grasya diyan sa Diyos ngadto kang Maria. Muna magigsoon nga maghinay-hinay ta. Dili kay pagpasulabi sa tumanahon nga dili mayo sa pagpanahon nga ipadag inato si Maria uy doon sa tao ra ta uy nga wa tagay sa punwa ta pun as grasya nadawat atong grasya na tungod sa pagluwas ni Kristo dato ikan sa cross pero si Maria gipadagan ang daan bisan sa tiyan pasinginahan wa na siya sala si Maria mo nang imakulada siya imakulada konsepsyon. Unaga salamat maigsoon sa inyong pagtanaw. Salamat inaot nga sunod higayon pagpadayon japuntan ini sa sub nga gabi kung ingon man usab nga sa inyong pagpamati unta sa inyo sa kining i-share subscribe aron nga ang uban usab masayod ini sa matong doktrina sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Daghang salamat may gabi kanatutanan. He might connect angel depend on the battle of protection against wickedness and subject God became and we pray. And do the operations of the wind host by the power of God cast it with Satan and all the bad spirits who proud about the world seeking their soul. Amen. In the name of the Father, the Espiritu Santo. Amen. Thank you. Salamat. May gabi. Bye-bye.